baha. Pagwas na mo sa balay. Gunos mo ba? Dito naglilis tag iya. Baha. Baha, di baha. Labaw nito. Limpyo kami dito. Maglimpyo. Video gamay. Mahal din ito. Uwan. Baha. Mas deh mas. Iya. Udah dibaha kan. Ya, wah. Video gamay ba? Bangit lang ka lang din, magbili pa mo. Si Andre. Bayo ba? Ya, okay pa yun. Suwan ba? Rescue baha. Sundaro. Ya. Baha mo dari dapat. Kana kailangan niya na kung taga Asturias mo. Taga Asturias mo lingi gamay. Wagi din lingi oh. Tulak na. Oh. Sagit baon. Hoy. Baon luyag ihian mo ay. Ikan ang baon. Oh. Ano may plus day? Oh. Salbahi sa ang baog. Amo ang may baon no. Mana ang pes baon? Ihi kinaw na, lamaw kinaw na gani. Uwan diri walay untat uwan ba. Oh, nagya ko na. Sato tada? Chat out. Mag. Oh, kung taga Asturias mo, kailan mo ana? Ati kasi, may baon dia. Ay. Tabangan gini yung ipagawa sa Why sa na? Biho ko. Sawa mo na siya? Mga check to stikas to. Stikas to. Indot sa palay ni lawa ginaunsa sa baha. Na. Humay ba niya? Humay. Unsa sa palay humay. Ito sa baha. Baha. Pagwas na mo sa balay. Gunos mo ba? Dito naglilis tag iya.
Ay, pag dito na naagi, no? Oh, straight. Ako pastuwa, ito lang yan. Ini tubig lapas na rin. Dari baba niya, dari banda. Ah, bung. Ini. Di palas dito, mas baba dito, Mike. Oh. Baba, dari banda. Panglaba yun. Siyang Pangpunta sa tractor. Pero, na-play right? Mauwan na, wala. Oo. Gamit ko na ba? Lahat rin, kaya basta once makuhan, ilapay naman na ako na. Ilis bag ko ba? Tama, kabinit mo, pwede mo muna doon. Oh, sa tuwa. Kano ako, okay pa. これこれ Tama. Si Jo mo mas ka. 何これ Yung may kambre, ano mo? Okay na, ano din na. Haan. Taas ng tubig rin. Ah, Oh. Si Jo na ini. あれ Tay gawa. Tabon hantay. え Ikaw. わからんの Pero naasir ko na, no? Likod, ano eh. Pero wala may lasakyan na sa team eh. Ang team mo, unay ni. 先あんのかな道 Likod siguro na eh, kaya plantahan. Saag mi na saag. Hospital. So review in ni. Sini. うん Ni. 全然わからん見とこうかな Nara, likod. Siguro habo man ang kwan. Again baha ba. Yan sa baha. Yan na, mga gamit. Yan sa baha. Bak mo. Nay. Mga sapatos doon. Dagan yung mga sapatos lagi sa nindot pa eh. Ano di, pwede ko lang kapili pa yun, may laban lang pa no? Umunit ba? Kuya, lagwa pa rin, pwede iya dahil na, nakacharge kawat. Bay ko, labay lang eh. Oh? Pero ka na pa, ina may Mm. pang disposable taro. Hmm. Mahog, gagkawat na lang Again baha ba. ako. 1両にしか車止められないと Yung baha dali ba? Nay. ないよね Luya sa ano. Bungkag eh. Audition も入れてるさ Why sa na na? Biho ko. Sawa mo na siya? Mga chicks to speaker to. Speaker. Baha. こ
Dibaha, bro, dibaha. Bait ko, hindi ba na? Grabe. Baboy na rin kita dito. Dilabay nito. Limpyo kami bro. Limpyo. No. Video ka mga TikTok sa baha bro. Baha. Pagwas na mo sa balay. Doon sa mga baha. Sa dito, nagli-lis tag-iya. Baha. Dibaha bro, dibaha. Yan, okay pa yun. Suway-suwan ba? Rescue. Baha. Sundaro. Daro. Grabe. Ibaha mo na rin dapat.